tungod itong bataan. Nakauna-una, nakukunti. Karong adlaw guys, mo rin yung pinakaunang vlog. Hey guys, ako na si Pijam. Hilom niya, Jong. Vlog mo diri, sinamu ka. Ako may nakaunang vlog din ay. Tundugiro ka kaayag intro ha. Nay, kabalo ka nay. Nay, gwapong kong wartaron. Unsa na po ng imong tretan? Nay, nakoy plano para mo warta ta. Mag-release ta. May patan. Kaputing paitan na nato ba? Mag-vlog na lang ta. Ayaw, palita kong ani. Sugda na nato tan. Unsa may akong baton? Ako rin magplano sa content tay. Ayaw, nata. Unsa may mas maayo? Kulak sa lung. Ugaya, oy. Nay, Sa baa po rin bataa ka. ayaw pagbuot. Lusion ko ning bataa ron. Paranan nimo ba? May pamulakaw. Nay, nice, nay. Katunta atong content. Suplado nga bata. Ayaw balik diri ha. Piso ray gipalit. Di na ko mabalik. Sa maning nanay ni Pijong, uy, sukol magbata. Tara na, nay. Nalakay content. Oo, nay. Tungod itong bataan. Nakauna-una, nakukuntent. Tara, aning kamo ta. Naitindi na diyan nagsigil ang pagwapa. Suyaon. Ginay, lakilak, nay. Lakilak, nay, lakilak. Ay, sabi, sabon na kape. Ang ilak, nay. Kanang emosyonal, kanang ay. Buana ba? Sige, karungo na nako. Lights, camera, action. Kaysa, nay. Di man imawan trending ron. Unsa man di ay, di man di maon ang trending na. Kaskas lang kugluha. Ang trending karon nay, si Ilyas. Ay tama. Si Ilyas, kato akong idol kana magana-ana. Tama na, katong magana-ana na yun. Unya, unsa may akong suoton nga kailangan man tagpurong. Ara, nay. Ilyas niya, paralyze. Kay sabi. Pura matagok doon na ni Pidiya, nay. Sige, makang angal tan o pagidit sa kahimog intro. Sabi na to, dili ka likod, nay. Hi guys, daradi si Ana Rose, guys. Pinta ka. Sayon ka ba to banga ka? Wapo ka, nay. Himo na tag-intro. Ano ba intro na to? Tanaw sa silipon, nay. Hi guys, ako na si Ethan, guys. Magpunay akong nanay Pisya. Karong adlaw, guys, mo rin yung pinakaunang vlog. Hey guys, ako na si Pijam. Apo ni Nanay Pisya. Nag-vlog na po diri karon. Tanawan nyo guys, dagang kinanundo. Ako nagunang nag-vlog. Sunugiro kaayo guys. Wala pa ba sila kadawat og stars? Ako nakadawat ako. Nagkuna natigom na nakoy tindahan diri guys. Tanawan nyo guys, dagang kinanundog. Ako ang content. Tanawa akong ma-intro ilang isundog. Paghilom diya, Jong. Nagba-vlog mi diri, nagsinamu ka. Unsa sinamok nay? Nga ako may nakaunag-vlog diri nay. Tundugiro ka kaayag intro ha. Intro, ikaw din napasweldo sa ko nga nang magbuot man ka. Iya matag page. Ay, sige, sukol to. Gusto ko na ning apuhan eh. Kay balo ba ka? Usay violation anak, copyright. May pa ka kabalo. Ay importante, daghang kog star. Hambog ka na mong star, maapsan na mo na. Maapsan. Ako ang followers 300k. Inyo ha? 200 ra ka buo. Unsa man na nay? Membro ra man na sa purok. Ilason. Trending ganun akong ilas. Lupig ko na mangitan. Unya nakasweldo na mo. Wa pa siguro yung mga hack mo. Tito, ba? Dako na kay gulo. Dakong ulo mo din sundog-sundog mo kana suko man na si nanay wa tagay pambingo. Mo na vlog pud mo. Wa mo ko masuya, Jong. Di man bawal ang mag-vlog-vlog. Diskarte raman namo ni. Diskarte. Naman ni diskarte nga si panundog. Alang-alang asa man may musundog sa imo hagyod kay nakakwarta nagkuka. Mo na sakit ninyo sa una bitaw inyo ra ko sa sawayon, inyo ra kong daog-daogon. Tanawa ron. Inyo ra gyapong sundugon. Unsa man ka, Jong? Murum po kag dili apo. Ako man kunin mo nay. I-diskarte ra pug ako. Sabot man ko ana, mao gani nagdiskarte pud mi gamo. Sige, diskarte ay lang tagato ha. Magbuhat pug bagong intro ay niyo sunduga. Kadi man gyud sundugon, madi mo man gamuara. Nay, files na. Pila ka minuto? Good, sige itong content tay. 3 minutes. Nalatay pang reels tan, isahan. Se acabó.